Sa atong mahal nga mga atik paminaw, kumusta na usab kamo? Aniya na usab ang atong programa nga gipanguluhang pag-andam sa pag-atubang sa imong Dios. Sa kaning programa nga gimugna aron kita makahibalo o makasabot unsaon di ay ang pagpangandam sa duol nga pagbalik sa ato ang Dios ani nga kalibutan. So ang ato ang topiko nga atong tunaan mga mahal na mong tigpaminaw is about the Sabbath. O karon nga tak na atong tunaan about sa Sabbath o about sa silyo sa Dios. Ang Sabbath o ang patik sa Dios or seal sa Ginoo. So before ta magsugod, mag-ampo ta. Among dalaygon og mahigumaon nga Dios, karon nga tak na Ginoo kami nagahangin na pud sa imo ang presensya sa imong baalaan nga espiritu nga siya ang manguna kanamo sa among panagtuon. Among giampo Ginoo nga ang imong langit nung kaalam unta among mabatnan, among maangkon sa among pagtuon sa imong balaan nga kasulatan. Among giampo nga ikaw ang tabaghatag kanamo sa kamatuoran nga kinahanglan namo Ginoo sa among pagpangandam sa duol nimong pagbalik. Among utang masabdan kining tanan, aron kami mahimong angayan, balaan, sa imong atubangan, o angayan mudawat sa daghan nimong mga panalangin. Daghang salamat sa pagtubag sa among pagampo, apil ang pagpasaylo sa among sala, kining tanan, among lumong dawat, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong tunaan karon, among mahal nga tigpaminaw, is about the Sabbath and the seal of God. Sabbath o ang silyo o temelan sa Dios. Alang sa atong unang teksto, atong basahon mo sa ang Exodus 20, 8, 9, and 10. Ingon dire. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all the work. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. So, usay rason ni Zohar na kinahanglan natong hinumduman. Ingon sa numero 15 or Numbers 15:40. Ingon dire. That ye may remember and do all my commandments and be holy unto your God. Nga aron kamo makahinumdum og magabuhat sa tanan ko nga mga sugo og magabalaan kamo sa inyong Dios. Sumuning gusto igsuon sa Ginoo nga ato masabtan nga kini dayong adlaw ipapahulay nga mao ang Sabbath kinahanglan nato hinumduman og atong tumano niya mga kalagdaan og kasuguan aron kita mahimo og balaan sa atubangan sa atong Ginoo. Atong agtuan og basahon ang Isaiah 8:16. Kaya atong topic ko igsuon mahitud kani sa patik or silyo sa Dios. Ingon niya diri, bind up the testimony, seal the law among my disciples. Isaiah 8, versikulo 16, muning ingon diri, hugpungon mo ang kamatuoran patiki ang kasuguan sa tiliwala sa akong mga tinunan. So, pag ingon igsuon sa pulong sa Ginoo, seal the law among my disciples, o isilyo ang kasuguan diya sa ako mga tinunan o disipulo. Unsay meaning zoon pag ingon og seal? Unsa may meaning ani? Ingon dire, tanaw na to ang kahulugan ani og inkumpara nato igsuon sa laing nga teksto para makuha nato ang kahulugan. Ingon niya sa Romans 4:11, and he received the sign of circumcision, a seal of the righteousness of the faith which he had yet being uncircumcised. But pasabot igsuon pag ingon dire si Ginoo nga seal the law among my disciples. Pag ingog seal kanida yung sa igsoon, ti mailahan. Ha? Sign or seal. Pareho na siya ang buot pasabot ni Ana sa pulong sa Diyos. Okay. Uno sa man igsoon ang patik or seal or sign sa Ginoo sa iyang kasuguan. Tinuod nga ipatik niya sa ato ang iyong sugo. Pero there is a certain command or law among the Ten Commandments. Nga mo yung gitawag nga iyang patik sa iyang katawan. Arong kita iyang mailahan. Basahon nato igsoon Ezekiel 20, 12 and 20. Ingon dire. Kay ambot pasabot igsoon gini gibasa nato nga ang seal mao man ang sign. Ingon dire. Moreover also I give them my sabbaths to be a sign or seal between me and them. Ang sabat ay igsoon mo day kini unsa? Ang iyang timailahan o ang iyang silyo sa iyang katawahan, that they might know that I am the Lord that sanctify them. Arong mahibalaan nila nga ako ang Ginoo nga nagabalaan kanila. So muning ingon diri sa versikulo 12. Versikulo 20, basahon na to sa Ezekiel 20. And hallow my Sabbaths, og balaan na ang akong mga adlong igpapahulay. Hallow my Sabbaths, that and they shall be a sign between me and you. So ang ato din pagtuman, pagbalaan sa adong ipapahulay, kung sa inyo si Ginoo, kay kani mao ang sa ti mailhan.
or silyo, mahimo og usa ka timaan sa tiliwala kanako og kaninyo. It is a sign between me and you, ingon si Ginoo, that ye may know aron kamo makaila nga ako mao ang inyong Dios. So kung kita igsoon nga angkon sa tubangan sa Ginoo, kita iyang katawhan. Pero kita wala di ay nagtuman, nagsimba kaniya sa adlaw ipapahuling mao ang ikapito nga adlaw nga mao ang Sabbath. Kita da igsoon wala na kaangkon dito sa iyang timailhan o sa iyang patik according ani nga mga teksto. Ato siyang unsa daw igsoon, mga mahal na mong tigpaminaw, kinahanglan nato siya nga simbahon ani nga adlaw. Aron kita makaangkon sa iyang timaan, makaangkon sa iyang silyo nga iyang itimaan sa mga tawo nga nagtuman sa iyang mga kasuguan. Unsa giingon dere? 2 Timothy chapter 2 verse 19. Giingon din ni Pablo kang Timoteo. Nevertheless, the foundation of God standeth sure, and having this seal, okay, yung sa to'y seal, it is a Sabbath or sign. Kung sa daong Sabbath, diba, it is a sign between me and you that they may know that I am the Lord thy God, that sanctify them. Nga ako yung Ginoong Diyos na nagbalaan kaninyo. Kung sa'y katoyuan, igzoon ni ini, ingon din ni Pablo. Nevertheless, the foundation of God standeth sure, having this seal, niya kaninyong timaan or silyo, the Lord knoweth them that are His. Mailhan sa Ginoo ang iyaha. Okay. So kung ako na igsoon, nagsimba, nagworship sa iya, sa adlaw ipapahuling mo ang ikapitong adlaw, dito ang paagi nga iya, ako, mailhan ta sa Ginoo. Sa unsang mapamagi, nagsimba ra ba ka sa Sabat, mailhan ka niya? Pero naglapas-lapas ka? Dili. Unsa gingon niya dire? And let everyone that nameth the name of Christ depart from iniquity. Kung kita igsoon, nagsimba sa Ginoo, sa adlong ipapahulay ng ngawang Sabat nga iyang timaan, iyang patik, iyang silyo sa iyang katawhan, kita pod mubiya sa tanan ng mga kasalanan. But pasabot tumano nato ang iyang mga kasuguan aron kita dili mahulog sa pagpakasala. Okay. So, mailhan ta igsoon, pinaagi ani nga butang. Usa giingon sa Ginoo sa John 10:14. Ingon niya dire, I am the good shepherd. Ako mao ang maayong magbalantay. And know my sheep. Og ako nakaila sa akong mga karnero. And am known of mine. Og ang mga ako nakaila kanako. Kaya yung sa pagingon dere, chapter 10:27 sa John. My sheep hear my voice and I know them and they follow me. Ang ako mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog. Og ako nakaila kanila. Og sila naganuot kanako o nagasunod kanako. So but pasabot mga kaigsoonon, kung kita apil sa karnero sa Ginoo o kaninga panawagan sa Ginoo, ani atong panagtuon, siya nagtawag sa iyang mga karnero. Sa lain-lain ng mga kaiglisyaan nga wala nagtuman sa Sabbath, nga mong adlong ipapahuli, nga mong iyang patik, silyo o timaan sa iyang katawhan, siya nanawag na karon. O kung kita tinuod niyang katawhan, maka bati kita sa iyang tingog. Kaya nga naman, tanaw na ito igsoon. Pag abot sa adlaw igsoon, pwede ko bang maingon sa Ginoo nga Ginoo, nakaila ko sa imuha. Ang pinakasakit igsoon kung ingnanta sa Ginoo nga wala ko kaila sa imuha. Kaya nga naman, kung sa itimaan niya sa iyang katawahan, ang iyang silyo, mao ang Sabbath according sa Ezekiel chapter 20, 12 and 20, nga gilbasa na ito ganiya. Kung sa igingon sa Matthew 7, 21, 22 o 23. Tanaw na ito kung sa igingon din. Ingon niya dire, dili ang tanan nga nagaingon kanako. Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Subot pa sabot mga mahal na mong tigpaminaw, dili tanan, ha? Dili pwede nga magtawag lang ka automatic makasulod na ka, dili nga na. Kinsa makasulod? Kung dili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga maatua sa langit. Unsa ingon dire? But he that doeth the will of my Father which is in heaven. Unsa man ang kabubuton sa atong amahan? Nagingon ang Salmo 40, versikulo 8, I delight to do the will of my God, thy law is within my heart. Ang iyang kabubuton, wala lain, kundi lang iyang mga kasuguan. Musa dagdan magingon kaniya, Ginoo, Ginoo. Unsa ingon dayon sa Matthew 7:22. Many will say to me in that day, daghan ang magaingon kanako niya ng adlawa, Ginoo, Ginoo, wala ba kami magpanagna tungod sa imong ngalan? O tungod sa imong ngalan, ginahinginlan namo ang mga yawa o tungod sa imong ngalan ginabuhat namo ang daghan mga katingalahan. Sumunod gyud nila unsay tubag sa Ginoo sila,
And then will I profess unto them, og unya, pagasaysayan ko sila. Wala ko kayod kamo maila. I never knew you, ingon sa Ginoo. Palayo ka nako, mga mamumuhat sa kadautan. Depart from me, ye that work iniquity. Kaya nga naman, sumala sa itong ibasa ganiya sa 2 Timoteo 2:19, ingon diri ang Ginoo na kaila sa iya, o ang tanan nga na tawag sa ngalan ni Kristo mubiya sa iyang usaman, sa tanan nga kadautan. Subot pa sabot mga kaigsuonan, dili ta ilhon sa Ginoo. Sa nga pag-abot sa kahayag, may tungod sa Sabbath, nga kita mupilig yapon sa dili pagtuma ni ini. Pag-abot sa adlaw mga kaigsuonan, siya unsaman, siya dili mag-ila ka nato. Kay iya nang gipaila sa mga katawhan nga kani nga adlaw, ikapito nga adlaw, ang ikupot sa nga sugo sa napulo ka sugo nga mao ang Sabbath, mao day kini ang iyang unsa, ang iyang timaan, ang iyang silyo sa iyang mga katawhan. Speaking sa silyo igsuon, unsa mahimuon sa Ginoo? Unsa mahimuon si Ginoo sa tua? Nganong kinahanglan mata iyang silyoan? O kinsa ang nagasilyo kanako? Kay ingon diri. 2 Corinthians chapter 1 verses 21 og 23. Kinsa man ang nagasilyo sa atoa? Ingon diri, now he which establisheth us with you in Christ and hath anointed us is God, who hath also sealed us and given the earnest of the Spirit in our hearts. But pasabotig soon, ang anak, ang amahan, o ang Espiritu Santo, sila tulo ang nag-uban sa pagpatusaman, sa pag-stabilisar sa tao na siya masiluhan aron siya maligoon siyang pagtuo diya sa Ginoo. Busa, giingon din eh, unsang klase nga pagsilyo. Kumbalikan nato ang Isaiah 8:16, ingon din, hugpungon mo ang kamatuoran. Ibind, ilikos sa ato sa ato kinabuhi ang kaning mga kamatuoran o kita mapatikan pinaagi sa iyang mga kasaguan labaw na ang iyang Sabbath nga mao ang timaan niya sa iyang mga katawan. Usay akong himuon mga kigsuonan, usay atong himuon aron kita mapatikan. Ungan usay ingon diri sa Proverbs 7:1-3. Usay ingon diri, my son, keep my words. Anak ko, bantayi ang akong mga pulong. But pasabot igsuon, dili lamang ako nagtuo kang Kristo, kundi kinahanglan ang pagbantay, pagtuman, aron ako o kamo o kitang tanan mapatikan sa Ginoo. My son, keep my words and lay up my commandments with thee. Keep my commandments and live, and my law as the apple of thine eye. Bind them upon thy fingers and write them upon the table of thine heart. Ibugkos sila sa imong mga tudlo, isulat mo sila sa ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. But pasabot igsuon, pag imong kasing-kasing atong hunahuna, kaniunta igsuon atong hunahuna, matagtak na igsuon, arong kita padayon nga kita mapatikan sa Ginoo. Kung kita mapatikan, musahin mo na to, okay? Unsa man pamaagi nga kita padayon nga unsa man magbarog o kita makaangkon sa patig sa Ginoo. Sa atong himuon. Colossians 1:23, ingon dere, if ye continue in the faith, grounded and settled, and be not moved away from the hope of the gospel, which ye have heard, and which was preached to every creature which is under heaven, whereof I, Paul, am made a minister. Kinanglan daw igzoon ako magpadayon sa usa? Sa pagtuo. Musibot pasabot sa pagtuo igzoon. Pinadaya 14:12, here's the patience of the saints, here they that which keep the commandments of God and have the faith of Jesus. But pasabot, pag iyong pagtuo, apile ang akong pagtuman sa iyang mga kasuguan. Aron ako, kung sa iyong ni Pablo dire, mahimog usaman, tinukod o mga linigon, settled, o dili ka mo maglunga gikan sa paglaom sa mayong balita. Kung sa paging nga lain, nga mapulong ni Pablo dire, may tungod na unta kita padayon nga makaangkon sa empatik o sa silyo aron kita maligon. Colossians 2:7, ingon diri, rooted and built up in him and established in the faith. Ngagi pagamot o gitukod diha kaniya o ginapaligon sa inyong pagtuo. So muna itong angayin himuon ng Zoon. Ngano kinahanglan tapatikan aron kita, kung saman ingon diri, magrounded, masettled, marooted, mabuilt up o ma-establish diha sa pagtuo. Aron kita dili matarog sa tanan ng mapagsulay mo abot aning kalibutan. Unsa pa gi ingon dere? Hebrews 12:27. Ingon dere,
And this word yet once more signifieth the removing of those things that are shaken, as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Ang rason ni Jesus nga gusto ta pungon sa Ginoo, He wants to bind us and seal us. Pinaagi siya mga pulong, pinaagi siyang sugo, libi na pinaagi siyang Sabbath, nga mo ang silyo timaan sa iyang katawan. Aron kita sa pag-abot sa mga unsaman, mga pagsulay, kalisdanan ani nga kalibutan, o kita sulayan isip mga Kristohanon, kita dili matarog. Kita magpabilin o magkabilin nga nagtindog diya sa pagtuman sa iyang mga kasuguan. Unsa pa'y rason ni Jesus nganong kinahanglan man ako o ngato nga kita mapatikan sa Ginoo? Timana nato ni Jesus nga pag-abot sa panahon, ang ilon ng sa Ginoo duha lang klase nga tao, matinumanon sa iyang sugo o manilapason. Usa kinahanglan kita dito sa panon nga nagtuman sa Ginoo. Kaya nga naman, moabot ang panahon nga ihulog sa Ginoo ang kasuko ani nga kalibutan. O kinsa lamang ang malibre ana nga kapanahonan, kato lamang na ipatik. Okay, basahon nato ang Ezekiel chapter 9, 4 and 5. Ingon dere, "And the Lord said unto him, Go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and set a mark upon the foreheads of the men that sigh and cry for all the abominations that be done in the midst thereof." Unsa daw? Ingon dere, "O ibutang ang usa ka timaan." Unsa itumaan? Seal or Sabbath. Diba? Muna siya. Na ang tanang tao Diyo nagsimba sa Sabbath, iyang ilon sa Ginoo. O pinaagi na ini kanyang mga tawhan na sila nag-unsaman, nagapanghupaw o nagatsyabaw tungod sa tanan ng mga dulumtanan na ginabuhat sa tiwala ni ini. But pasabot Diyo on sila nag-protista sa mga kasalanan, kasaypanan, mga masuyop ng mga doktrina, aning kalibutan. Pero unsa giingon sa Ginoo sa versikulo 5, "And to the others he said in mine hearing, Go after him through the city and smite, and let not your eyes spare, neither ye have pity." Kung kita igzoon, dili mapatikan igzoon sa Ginoon, maapil kita sa katapusan ng mga kalaglagan sa katawhan ani nga kalibutan. Pero kung kita igzoon, kung kita nagtuman sa iyang mga kalagdaan, iyang kasuguan, o kita napatikan, kay kita man nagtuman sa iyang sugo, labi na ang adlong papahulay, unsa mahimuon sa Ginoo sa iyang mga katawan? Pag-abot sa mga kalisdanan, pag-abot sa kagubot ani nga kalibutan sa ulahing nga mga kapanahunan. Usa iyang gisaa dire. Sa Psalms 91, basahon nato. Psalms 91, 14 to 16, o Psalms 91, 5, 6, 7, and 8. Tapos basahon din nato ang Salmo 91, 10, o 11. Okay, unahon natong basa, Salmo 91, 14, taman sa 16. Ingon din, "Because he hath set his love upon me." Sa tong love, iyato atong sa, to kay tungod, ginap, gipahaluna niya ang iyang gugma kanako. Yun sa man natong pahaluna atong gugma, pinagi sa atong pagtuman sa kasuguan. Ingon sa Ginoo, "If you love me, keep my commandments." Kung sa himo sa Ginoo kana sa ato ah, "Busa ako magaluwas kaniya. Ipahaluna ko siya sa taas tungod kay naila niya ang akong ngalan. He shall call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him and show him my salvation." Kung kita igso na patikan sa Ginoo, mukin niya atong maangkod. Ingon sa Ginoo, "Akong pagatagbawon siya sa tataas nga kinabuhi, ug ako ipakita kaniya ang akong kaluwasan." Busa, taliwala sa kagubot sa kalibutan Diyos, pag-abot, ani nga adlaw, nga ko diin ipahimutang sa Ginoo ang iyang kasuko sa tanan nga manilapason nga wala nagtuman sa iyang mga kasuguan. Busa, may tabo igzoon sa mga katawhan nga napatikan o nakadawat sa iyang silyo nga mo ang Sabbath. Ingon dire, "Thou shalt not be afraid for the terror by night, nor for the arrow that flight by day." Dili ka mahadlok tungod sa kakugmat sa kagabion ni sa udyong nga naglupad sa adlaw. "Nor for the pestilence that walketh in darkness, nor for the destruction that wasteth at noonday. 1,000 shall fall at thy side, and 10,000 at thy right hand, but it not shall come nigh thee. Only with thine eyes shalt thou behold and see the reward of the wicked." Usay sad igzon sa ito ah? Kung kita matinumanon o kita nakadawat sa iyang timaan o silyo,
ingon diri ni sa kamatay nga nagalakaw sa kangitngitan, ni sa kamatay nga nagalaglag sa kautuhon, magapukan ang usa kalibo sa imong kiliran o ang 10,000 sa imong tuong kamot, apan kanimo dili kini makaabot. Ngani nga pinaagi lamang sa imong mga mata imo makita o makita mo ang balos sa mga dautan. Kaya usapin niya sa at sa to agzoon, verses 10 to 11, ingon diri sa Salmo 21, "There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. For he shall give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways." Kaya ipadalang iyan mga manulunda ang magatanaw kaninyo o kanato kung kita matinumanon. O walay dautang mang butang nga mo abot o unsaman nga hampak mo abot diri sa iyang mga katawan. Usay gingon diri John, usay angay natong himoon aron kita mapanalanginan sa Ginoo. Ingon diri sa Isaiah 56 versikulo 2, ingon diri, "Blessed is the man that doeth this, and the son of man that layeth all of this, that keepeth the Sabbath from polluting it, and keepeth his hand from doing any evil." So, unsaon daw nato daw igsoon, madawat ang iyang silyo, atong madawat ang iyang timaan nga maong Sabbath, kinahanglan, ingon diri, nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa paglapas niini. Puto sa budiksyon, dili na ta mulapas. Dili na ta maghimog mga butang nga magapasubo sa itong Ginoo aning adlaw. Og nagapugong sa iyang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga dautan. Subot pa sa budiksyon, ato ning tumanon, atong sundon, kay ang iyang Sabbath nga mga ikaupat nga sugo. Maudi ay ang iyang timaan, maudi ay ang iyang timailhan sa tanan niya nga mga katauhan. Busa, sa atong last nga text igsoon, atong basahon, baliko na itong basa, ang Ezekiel 20 verses 12 and 20. Ingon diri, "Labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong mga adlawng ig papahulay. Aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako o kanila. Aron sila makila nga ako mao si Yehova nga nagabalaan kanila." Versikulo 20, "Og balaana ang akong mga adlawng igpapahulay, og sila mahimong usa katimaan sa taliwala kanako o kaninyo. Aron kamo makaila nga ako mao si Yehova nga inyong Dios." So ang Sabbath mga kigzuonan, which is the fourth commandment of the Ten Commandments, mauday kani ang iyang silyo, timaan o marka sa iyang katawhan, nga kani igsoon ang timaan nga kita mailhan sa ato ang Ginoo. So daghang salamat sa panahon ni inyong gihatag ani nga programa, o kung kamo na ay mga pangutana, palihog lamang og text sa mga numero 0917-880-5894, 0917-880-5894, 0917-146-7257, 0917-146-7257, o 0917-134-0660, 0917-134-0660. So alang sa atong pagtapos, magampo ta. Among dalaygon, mahigumaon nga Diyos, dagat salamat Ginoo, aning takna na po, na ikaw nag-uban ka namo sa among panagtuon. Dagat salamat Ginoo, nga ikaw nagpaila ka namo, nga imong adlong ipapawalay mao ang Sabbath, ang imong ikaupat nga sugo, Ginoo, sa napulo nga sugo, imong gihatag ka namo. Mauday ka ni ang imong timaan, mauday ka ni imong silyo, mauday ka ni imong marka sa imong katawhan. Tabangin kami, nga kami magatuman ni ini, kami magasimba, kanimo aning adlaw, aron kami mapatikan Ginoo, o kami mahimog luwas sa pag-abot sa mga kalaglagan sa uling nga magkapanahonan. Tabangin kaming tanan, nga kami unta maning kamot, uban sa imong tabang o grasya sa pagtuman pagsunod sa tanan nimong kasuguan, labi na Ginoo sa among pagsimba kanimo sa adlaw nga pagsimba nga moday kani ang adlong pagpahulay nga Sabbath imong gihatag sa imong katawhan. Daghang salamat sa pagtubag sa among pag-ampo, pasyalo lamang kami sa among sara, kaming tanan among loong mga dawat sa ngalan ni Jesus. Amen.